orphans, O come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Niya nata sa ikapito nga adlaw sa oktaba sa pagkatao sa atong Ginoo. Niya mauna sa ning adlaw ang katapusang adlaw sa Disyembre o katapusang adlaw sa tuig 2020. So pasalamat tas Ginoo nga nakaabot tas katapusan. Kapay siguro makaabot ta sa sinugdanan. Pero magpasalamat lang tang naabot tas katapusan. Niya padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan o nga unta kining pandemic nga giantos nato karon dili unta ni magpadayon. Manarabasag kunoy lain sa nganing abot. Way arang sa gahom sa Ginoo, no? Magampo lang kita. O padayon sa tang magampo ug magpasalamat alang sa ato mga benefactors, mga donors din simbahan nga hangtod karon padayon pang nagtabang nato aron makumpleto ang ato mga gikinahanglan nga mga proyekto din simbahan. Ato rong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluhii kami. Ginoo kaluhii kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhii kami. Kristo kaluhii kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluhii kami. Ginoo kaluhii kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios diha sa pagkatao sa imong anak, ang among relihiyon nagsugod og natuman sa hingpit. Tabangi kami sa pag-ambit sa kinabuhi ni Kristo, kay siya man ang kaluwasan sa katawhan. Siya nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Gisuginlan ko kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo ug ania na karon ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Kining mga tawhana dili tinuod nga sakop sa atong pundok. Busa namulag sila kanato. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato.
Apan namiya sila aron mailagayod nga sila dili kauban nato. Apan gibubuan na kamo ni Kristo sa Espiritu Santo, busa nasayod kamong tanan sa kamatuoran. Gisulatan ko kamo, dili tungod kay wala kamo masayod sa kamatuoran, kundili tungod kay nasayod kamo niini, og nahibalo nga walay bakak nga magikan sa kamatuoran. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo, pagsadya sa langit ug yuta. Pagsadya sa langit ug yuta. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan. Pagsadya sa langit ug yuta. Paglipay mga langit ug pagsadya yuta. Palanuga ang dagat ug ang nagpuno niini. Pagsadya mga kapatagan ug ang tanang mga ania kanila. Unya manlukso sa kalipay ang tanang mga kahoy sa kalasangan at tubangan sa Ginoo. Pagsadya langit ug yuta. Ang Ginoo miabot siya aron pagmando sa yuta. Magmando siya sa kalibutan, uban sa katarong, ug sa katawhan, uban sa iyang kamakanunayon. Pagsadya langit ug yuta. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanina. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug way bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdan-ag diha sa kangitngit ug wala makabuntog niini ang kangitngit. May tao nga ginganlag Juan nga gipadala sa Dios pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa kahayag aron ang tanan makadungog sa mensahe ug motuo. Si Juan dili mao ang kahayag apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Mao kini ang matuod nga kahayag nga muanhi na sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tao. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala muila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Hinuon may midawat og mituo kaniya, busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya ug misinggit nga nag-ingon,
Siya ang akong gihisgutan sa pag-ingon ko. Siya nga moabot sunod kanako, labaw kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako mataw. Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa way puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak sa Dios nga pinangga kaayo sa amahan maoy nagpaila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si San Juan dunay laing version sa katapusan sa kalibutan. Nya, unsa may iyang version, niingon siya, kung moabot na ang mga kaaway ni Kristo, matapos na ang kalibutan. Nya, matud pa niya, daghan na kuno kaayo ang kaaway ni Kristo. Mao na, ang kaaway ni Kristo maoy gihimo ang basihanan ni San Juan nga matapos na ang kalibutan. Yan, ingon siya, kinsa maning kaaway ni Kristo, kana kunong mibiya sa ilang pundok. Nga bang mubiya ba? Bisan unsay rason, basta mubiya. Nyahain man ang pundok ni Kristo, ang simbahan nga original nga gitukod ni Kristo. Nya kanang mubiya, mauna sila ang kaaway ni Kristo. Daghan nga mga pasangil nganong mubiya ta. Una, mubiya ta kay naglagot. Nayusahay, mubiya kay nauwaw. Nayusahay, nibiya kay sa may lain. Kay nasakitan, nahiubos. Nahiuban, mubiya kay nahadlok. Hadlok ba? Niabot yung higayon nga si Kristo gibiyaan sa tanan, ang nahibili na lang ang iyang 12 ka apostoles, apil na ni si San Juan kaning gasuwat sa atong first reading. Nya niingon Diyos Kristo, unsa man mo, mubiya pod mo nako. Nya niingon dayon si San Pedro, Ginoo, asa man mi paingon kun mubiya mi nimo, miilaman mi nga ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Munang gihisgutan sa ni San Juan sa first reading, ang wa magpuyo sa kamatuoran mao ang kaaway ni Kristo. Nakaron kamo ni amang gid mo ro simbahan, ako nagmisa man sad ko, dili ka ta mubiya sa pundok ni Kristo. Kung sigihan kag kulatas imong bana, saman, mubiya ka o dili? Dili. Sure? So, og mubiya ka, nibiya nakas pundok ni Kristo, kay ang pundok ni Kristo, ang simbahan, nag-ingon man sa kasakit og sa kalipay, sa sakit og sa maayong panglawas, sa kahamugaway og kapitos, hangtod ang kamatayon, mubulag kanato. Unya kay nibiya man ka kay hadlo ka mamatay, awa na ka magpuyo sa kamatuoran. Nyag sigihan kag kasaba sa pari dinhi, mubiya ka. Isip lektor. Dili. Isip sakristan. Ay, sure mo diha. Dahil mo ingon yawa ng parian na. Yawa na. Wan na ko kita Ginoo diha. Mubiya ka. Imo sad nang rason. Pero bisag unsa pay rason, nibiya gyud ka. Na undang kag serbisyo simbahan. Awa na. Magsige na kag libak pare. Sige na kag libak adtong mga leader simbahan nga nagpasakit nimo. Bisan pag unsa pay imong rason, basta nibiya ka. Mao na gina siya.
Nya, unsa man ni? Sige pataan ni. Kamu di mo umbiya. Ay, amot lang ninyo. Nakaroon sa atong ebanghelyo, gisgutan diri ang kinaiya ni Jesus isip pulong nga nagpakatao. Siya'y nagbuhat sa kalibutan, matod pa diri sa atong ebanghelyo. Siya'y nagbuhat sa tanan. Pero ang kalibutan, wa mo ila niya. Wa mo ila nga siya'y nagbuhat sa tanan. Nya, siya kuno ang kahayag, pero gisalikway siya sa kalibutan. Pero sa pagpakatao niya dinis kalibutan, pagsud niya sa kalibutan, nya wa siya ilhas kalibutan. Unsa may gibuhat ni Kristo? Nibiya? Wa. Nagpakamatay siya alang kanato. Dinhi siya nagpakamatay sa kalibutan. Mibiya siya sa kalibutan, sa iyang lawas, human siya namatay. Una siya ni saka ngadto sa langit, nabanhaw siya. Pero ni ending gid siya. Kaya ang ending gud nato dinis kalibutan, kamatayon mangyud. Ang katapusan sa atong kinabuhi dinis kalibutan, kamatayon. Muna bulahan tong tao nga andam magpakamatay para sa kamatuoran. Mao na, kana bang mo ending gyud ka ba? Nga namatay ka, nga nagpuyo sa kamatuoran, pananglitan, asawa ka, urbana ka, kanang mamatay gyud ka nga bana, dili ka mamatay nga kabit. No. Nandan asawa ka, kanang mamatay jud ka nga asawa, dili nakigbuwag sa bana. Kuha. Nya, nandan lektor ka or sakristan ka or choir ka, kanang mamatay gyud ka nga lektor gyapon. Nya pare, kanang mamatay jud ka nga pare, dili papa. Aw santo papa, pwede san. Dili mahimong minyo. Dili mahimong amahan or dili mamatay nga kabit sa usa ka babae or kabit sa usa ka laki. In short, mamatay unta ta nga nagpuyo unsay estados kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nato. Tapuson gina nato. Tapuson ba? Na ako sa dinhi, mo ending unta ko nga parish priest. No. Dili ta ko mo ending dinhi kay nang luod og mibiya ko sa akong parokya. Kay wa mo'y ayo dinhi. Bahala nagkamong tanan, kontra mo nako. Mabilin jud ko diri. Hangtod mo end akong term, balhinon ko sa obispo. Total di man sa ko permanente dinhi. Bahala magsige mo glibak nako. Sige ra jud ko diri parish priest. Og di na sad mo musimba, magsige ra sad kog misa. Hantod mahuman akong term. Bahala mo diya. Basta maon. So kita din tanan gi-challenge tas Ginoo nga puy ang imong kamatuoran. Unsa ka karon puy na hangtod ka mamatay, hangtod ka matapos. Kay bisan pag di ka mo puyo ni ana, mamatay ra gyapon ka, matapos ra gyapon ka. Maglikay ka anang imong bana nga sig pangulata, kay hadlo kang mamatay sa konsumisyon, mamatay ra gyapon ka, dili tingali konsumisyon. Basin og mamatay ka sa kanser tungod sa imong konsumisyon. Awa mo kasabot. Ganagod. Nya dayon ang gipuy-an sa pulong mao ang pagsangyaw alang sa kaluwasan. Kini mao ni ang misyon sa simbahan. Mao sa niya nga tong misyon. Anak, luwasa imong mamagpapa. Bana, luwasa imong asawa. Asawa, luwasa imong bana. Ginikanan, luwasa imong anak. Pare, luwasa imong parishioners. Parishioners, luwasa imong pare. Kanang isig tag linuwasay. Nya unsaon man ang parishioners makatabang sa pare aron maluwas. Huwag muskulikta, daghan. Di oy. Istoryahi ang pare
Og naamoy dili mauyunan, istoryahi ang pari, personal, heart to heart, dili kay libakon, dili kay i-post sa Facebook, nya libakon, butang-butangag istoryang dili maayo. Ana, bahala nagdili ko maayo, ayaw lang kog libak ka, istoryahon nato ni. Mag-atubangay ta, matod pa ni Kristo, kung ang imong isig katao nakasala, duula siya nga kamurang duha. Ana, ayaw ba ibandilyo sa ngadtos gawas ba? Tabangi sad mi. Nya kami sad tabang sad mi ninyo mga sakramento, counseling, kaningon ani pagsangyaw, pagpasabot sa pulong sa Ginoo, tinabangay ta ni. Unya dayon ang pag-antos para sa usag-usa. Ang pulong sa Ginoo nag-antos. Si San Juan nga maoy tigpaila sa pulong nag-antos. Nya unsa may atong antoson? Ang pagtuman sa balaod sa Ginoo ug balaod sa atong simbahan. Kay kung musupak na tas balaod, maghatag na tag pag-antos, dili na ta makawagtang sa pag-antos. Ang atong pag-antos aging pagtuman sa atong estados kinabuhi nga gipatuman sa balaod, mo'y makahatag og kalipay para sa uban. Nanglitan, bana ka, naibog ka sa usa ka dalaga. Unsa man na? Ang tusunon, kay mas lami man ang dalaga kaysa imong asawa. Di ay. Labi na gyud og stinta na imong edad, nya ang dalaga 19, nya imong asawa 68. Ay may mas lami ana 18, 68 o 19. Nya sweet kaayo, caring kaayo, nya kanini ang 68, yayawa na kaayo, malintano na kaayo. Mura nag imong lula ang batasan. Pero kung gusto ka nga maluwas, antusan ng 68, kalimti tong 19 or 18. Maghatag kag kalipay sa 68, maghatag pa jud kag kalipay sa inyong mga anak o sa imong mga apo, maghatag sa kag kalinaw o kalipay ni adtong pamilya adtong dalaga kay di man to makabit. Pero antusonon, kay magsige man gitong text nimo nga bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko, inana ba? Bisan og ang atong edad, age doesn't matter. Mga inana, nindot magay na paminahon. No? Na. Pero antusa, para sa nanako, pare, sigihan ko din libak o sigihan baka kog daig. Antuson. Nyag nasa ko'y mauyunan nga, babae, nya, labi nagmakauyon sa nako, nya kay pare man ko, antuson. Ito lang, ilakilaka na nas kwarto, tanaw tas crucifix, Lord. Ilansan ko lang gini sa cross kuyog nimo. Nya moingon sa dangyawa, tuo man ka ana, kanindot ana panagsaisan na may lang na pa, wagtan bas imong stress. Di lang jud ko Lord. Ala na ni antoson lang gini hangtod mamatay. Malipayon kay mustadan kay gaantos mang pare. Dako biasa ng pag-antos sa pare kanang ang kolekta dili isod sa bulsa. Ano bang gamiton gid dinhi sa atong project ba? To the last centavo gamiton gid dire sa katuyuan simbahan. Anto sa naway sinang ka na magkupot na kas kolekta di na nimo mahakgom kay porting daghana nya imong ihatag kanindot ana isod sa bulsa. Awa mo ka feel? Antos oy kanang imong i-give up ba bisan og daghan na kita kayo ako magita ni nya ihatag karon mabulahan katilingban malipayon kay katilingban pero katong tanan suyupon to nako dadaan akong sakom basta god magpangaot gumuso tuan nas pader gidahan ang sako ana so sakit no antusonon pero kalipay ang mahatag sa katilingban. So ang atong pag-antos, maghatag og kalipay. Ang atong pagbiya uban sa kasuko, kahiubos, or unsa diya kahadlok o unsa mang rason, maghatag og kapildihan sa atong katilingban o sa atong kinabuhi. So muna, bulahan ang mulahutay kay maluwas. O kini di ay mubiya sa pundok nga Diyos nun, mao ang tinuod nga
kaaway ni Kristo. Ang di na muantos aron puy-an ang kamatuoran, mauna siya ang kaaway ni Kristo. Kung mamugos na tas atong gusto ngadtos katilingban, kaaway na ta ni Kristo. Manindog ta mga amigong Kristo. Bagampo sa katilingban. Mga igsuon, nining kasadya sa Paskos pagkatao sa atong manunubos, muhalad kita ngadto kaniya sa atong mga pagampo, uban sa pagpaubos, muingon kita, Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Diyos nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa simbahan, sa kanunay magsangyaw sa kang Kristong pagtulunan, ang pulong nga nagpakatao alang kanato, magampo kita sa Ginoo. Diyos nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa kalinaw ug kahusay sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Diyos nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Diyos nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Diyos nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Diyos nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaog pagiya ni San Vicente Ferrer, malampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Diyos nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Diyos nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa atong mga igsuong nangamatay na, nga magbanhaw sila ug moabot na sa kahayag sa presensya sa Dios, mag-apo kita sa Ginoo. Diyos nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Ginoong among Dios, sa among pagsaulog sa misteryo sa pulong nga nagpakatao, dawata kining among mga pagampo nga gituboy dihas gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Ing adlaw sa Pasko nga miabot, may jutay kong gasa kanimo bisan di takos, wala ko'y bulawan sarang ikagasa, ug wa ko'y pulong kawa malitok sa uban. Kini akong awit, habos na kong awit, inatag sa langit, kung imo karon. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Tanda sa Ginoo Ginoong ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, tag-iya sa timos nga gugma o kadait, itugot nga pinaagi ni ining halad, simbaho namo ang imong kahalangdon ingon sa angay. Pinaagi usab sa among pag-ambit ni ining misteryo, mahiusa unta kami kanimo ug sa usag-usa. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga way sinugdan ug way katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao, mihatag sa mga matas pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giilanamo ang Dios nga nahimong makita, ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygo nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinubdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang gihandom namo ning misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tong langit tong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang dingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila Lako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamahay. ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Christmas is about His glory. Christmas is about His grace.
Christmas is a gift of love Father gave us. More than just another story about a special time and place. Christmas is a time to lift our song of praise. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love. He came to save us. King of kings and Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. Magampo kita. Ginoo, ang imong lungsod nabuhi sa nagkalain-lain nga hinabang. Himua nga karon og sa umaabot makadawat kami sa imong kaluoy aron dinasig sa kalipay sa mga kaayuhan nga imong gihatag. Manlimbasog kami nga masaligon sa pagdangat sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang saman kahiusa diha ni Kristo. Ang ato lagyong buhaton magpuyo tas kamatuoran sa tong kinabuhi hangtod ta mamatay. Di ta moundang, di ta mo biya ni Kristo. So update sa atong nahalin nga mga slots sa gipamaligya natong 1,000 ka slots sa Faith and Power slots. As of yesterday, December 30, ang nahalin iabot na og 816. Pakpak. Lang. Jutay na lang jud kayong nahibilin, 184 na lang kabuok. So dali-dali mo diha. Nabitay ni text na ko karon ingon din siya, Father, sa una ba nga wa pa ko magsigi og kanabitang hatag og donasyon sa simbahan? Mahadlok gyud ko nga muus-us ang akong kwarta nga naas bangko makuhaan og 1,000. Mahadlok na gyud ko mura na kog maratol, pero karon Father no, ang kwarta na kus bangko 1,000 na lang ginahibilin. Pero akong gipang-donate sa among kapilya, sa among parokya, og apil sa diha nimo, pagka malipayo nako, Father, og mao nay resulta sa Faith and Power. Kana bang di naka-ratolon bitaw? Di naka-maratol? Nga ako, sige, congratulations, moabot kinang panahon, nga wa na gid nay mahibilin.
sa imong bangko. Pero di man ka maratol. Magunsa man nag-milyon ang nahibilis imong bangko. Nya ratol kay kastanan. No, mas may pagway nahibilin pero relax kay ka. Pagkadakong grasya na, way ikabaylo ana di na mapalit sa pila pa ka bilyon kanang ma-relax ka, makontento ka, malinawon ka. Way kwartas kalibutan nga makahatag ana. It is your will to give. So karong gabi magmisa na punta dinhi sa atong vigil mass alas 8 sa gabi dungan sa tanan Lorena Chapel, sa Santa Cruz nga chapel, sa San Roque gym, sa Tabla nga gym, Lataban nga gym ug sa Sambag Chapel. So alas 8 sa gabi ang atong vigil mass karon. Nya ugma pohon sa atong New Year celebration, magsugod atong misa dinhi alas 7, dayon alas 9, alas 11, alas 3, alas 5 ug alas 7 sa gabi. Sunday schedule nga atong misa dinhi sa simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasab kaninyo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa atuning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kasadyaning tapat, dapit sa kahimayan, mauraya mo nakita ang panagway nga masanag, bulahan o bulan, ang tagbalay nga giawitan, awit nga halandumon sa tanang Pasko, magmalipayon. Awit nga halandumon sa tanang Pasko, magmalipayon.